Mga kawani sa Lapu-Lapu City Health Office, gipaubos sa Mass Casualties Management Seminar. Gitumong kini aron pag-andam kanila sa unsa may mahitabong katalagman sumabot. Si Chelo Valiana sa report. Sa pagbukas, gisukod ang nahibawan sa mga nurses, midwife, o sa kadoktor kabahin sa disaster response o sa basic life support. Gipasabot ni Arman Amante sa Health Emergency Management System, CONHEMS, sa Department of Health sa Region 7 nga sa pre-test nga gipahigayon sa pagsukod sa nahibawan sa mga health personnel sa disaster response. Karong Biyernes, ipahigayo na ang post-test aron pag-actualize sa ilang nasayran sa training. Matod ni Amante, ang makapasar, hatagan og Certificate of Completion. Ang dili, hatagan lang og Certificate of Attendance. Ang makapasar, mamahimo na nga mga first responder sa unsa may katalagman nga mahitabo. Samtang si Estela Amuin, Health Education Promotion Officer sa Lapu-Lapu City Health Office, nga nakapaubos lang sa basic life support, maoy gilakip sa mass casualties training sugod karong adlaw. Okay, sa emergency na daan, both sa health aspect, at least sila na kasagaran mag-ani sa during sa trials, ang health magud mo yung tawagon dayon. Iyang gipasabot, kabahin kini sa pagpangandam sa City Health Office sa unsa may katalagman nga mahitabo sa dakbayan. Personnel nga nakagiog BLS, the basic life support nga training. Mo sa requisite, di gid tanan-tanan nga health personnel mo attend ani. Moabot sa 14 ka mga nurse, 11 ka midwife ug usa ka doktor ang mitambong sa Mass Casualty Management Seminar. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.